Mga greenpeace activists nanawagan ngadto sa nasudnong kagamhanan kasi sigurohong pabayron gayud ang mga nasud ug dagkung patigayun nga nakahatag og kadaot sa kalikupan ug nakatampo sa climate change. Si Luan Mayrondina sa report. Gayon karon sa Lapu-Lapu City ang 6th meeting of the Board for the Fund for Responding to Loss and Damage kun FRLD. Naumol ang maong board atol sa United Nations Framework Convention on Climate Change aron hatagan og pondo ang mga developing nations sama sa Pilipinas nga grabing maapektuhan tungod sa climate change. Wala makatambong sa tigom si Presidente Bongbong Marcos Jr. apan ang mensahe niini ngadto sa board gibasa ni DNR Secretary Rafael Lotilla. Sa mensahe sa Presidente, nanawagan kini ngadto sa board nga unta makakabot og maayong resulta sa tigom. Gihimugatan niini nga usa ang Pilipinas sa labing apektado sa climate change ug mahinungdanon nga ma-operationalize na ang nahukman dito sa Barbados nga mogahin og pasiunang $250 million alang sa tuig 2025 ngadto sa 2026. Here in the heart of Cebu, we are hopeful that important matters will be resolved, especially the operationalization of the Barbados implementation modalities. Making these decisions will not be easy. These, however, are necessary in shaping a fund that is fair, future-ready, and responsive to those who need support. Dakog matabang ang maong pondo aron makahimo og matinud-anong kausaban. When it comes to addressing loss and damage, business as usual is not an option. Every delay means more families without shelter, more livelihood disrupted, and worse, more lives lost. The cost of inaction is far too high. The moment for change is now. Ang kalihukan mulungtad hangtod sa Biyernes, Hulyo 11. Ug ning unang adlaw sa pagpahigayon sa tigom, gipaabot sa mga greenpeace advocates ang ilang panawagan ngadto sa presidente pinaagi sa pagpahigayon og malinawong lihok protesta sa gawas nga bahin sa hotel diin gipahigayon ang tigom. Nanawagan sila ngadto kang presidente Bongbong Marcos Jr. nga siguraduon gayong mapabayad niini ang mga dagkong kompanya nga nakamugna og kadaot sa kalikupan. We know that the Philippines is at the forefront of the climate crisis. Unfortunately, we are ground zero for escalating climate impacts. We stand to lose 13% of our GDP by 2040 as climate impacts escalate. Dugang sa taga Greenpeace, kuwang ra kaayo ang pondo nga nakolekta sa board gikan sa mga nasod nga nisalmot sa Paris Agreement. We know that around 400 billion dollars annually is needed to respond to loss and damage, and yet only 700 million dollars have been committed. There's no money yet, it's just committed. No? So really, there needs to be urgent payment. Wala tuguti ang mga sakop sa media nga makakover sa maong tigom. Ug wala pa usay gilwatang pamahayag ang DNR kabahin niini. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.